Welcome sa atong katapusan nga pagtulunan sa ato ang The Book of James, series sa 2014, katapusan ng quarter, katapusan nga simana. Nga nagisgot kini o walay katapusan nga maayong balita. Sa dili pa kana, ako kamong imbitahon sa usa ka pagkapo pinagi ni Ma'am Shay. Ining taknaha, Ginoo, dakong among kalipay pagpasalamat nga makatuon na usab kami sa imong mga pulong pinaagi sa leksyon nga sinulat ni James. Hinaot nga amo kining masabtan ug makatabang sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi sa pagkinabuhi nga duol diha kanimo. Salamat sa imong pagpakiguban kanamo. Tagay kami kaalam nga among gikinahanglan ining taknaa. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Welcome, Ma'am Shay. Hapit na 2015. Pila na lang kaadlaw. Salamat kayo nga nilahutay ang ato ang pagkuyog sa mga kaadlawan ining takna sa pagtuon. O Dr. Roger, salamat usab kayo. Salamat po sa pag-imbitar ka namo. O pwede na ta mag-exchange gift karon kay hapit na gimatapos ang tuig o nanimaho na gyud nga 2015. Dalaygo na Ginoo, mao na usa ka butang nga dako natong pasalamatan nga nakaabot na usab kita sa 365 ka mga adlaw o bag-o na pod nga tuig unya ang atong sudlan o maora gyapon nga Ginoo ang atong alagaran. Gusto pod mi magpasalamat sa tanan nga mga viewers sa tanan atong television o ang tanan nga nagapaminaw sa atong nagkalain-lain nga istasyon, no? Sa radyo. Sa radyo. O hinaot nga samtang mag-aatubang kita sa laing tuig, 2015, ipadayo na to ang atong kadasig sa pagsuporta sa buluhaton sa Ginoo, mauman-usab sa pagtuon, pinaagi sa atong programa, Takna sa Pagtuon. Salamat kayo. Daghantag mga nagsunod gyud. Ang makotoran, damo gid nga salamat sa inyong pagpamati kag pagtan-aw sa aton programa sa mga kailungguhan sa mga kailungguhan na sa kakabsat agyaman kami unay iti tultuloy nyo panagdingig ken panagad-adal ti datoy nga istasyon sa ato mga kaigsunan sa Balulang Bulalang wala ka few flapos blood ito man sa blood anyway. Among pasalamatan gyud ang tanan nga mga kaigsunan ang atong mga nagsunod sa Qatar, sa Amerika, sa Europa, Saudi Arabia, daghan sa Middle East, mao man mga kaigsunan. Dinhi sa Pilipinas, sa Cagayan de Oro, sa tanan nga maabot dinhi sa ato ang gigamit sa Ginoo nga mga teknolohiya. Salamat nga usa kita diha sa panalangin sa Ginoo. Og atong handumon nga sunod tuig makahimo gyapon kita konklusyon nga 2015 nya magpasalamat gyapon kami ninyo apan ato kanang hulaton daghan ang mga sorpresa sa Ginoo, daghan ang among mga siguro mga kakulangon sa among gihimo nga programa, wala siguro namo naabot gyud ang inyong mga expectation apan salamat nga nagpabilin kamo nga nagsuporta niini labi na gitong ato mga kauban nga bugado sa una sila ni Attorney Tagalugin duha ka attorney. Ato na silang hinuduban, Ma'am Shay. Attorney Tagalugin, Attorney Fritz Tagalugin, Attorney Dodong Tagalugin, Attorney Milyesa, Attorney Edsel Lim, Attorney Chalmer Hevieso, Fiscal Dicky Gungob, Attorney Restituto Sabati Jr., si Attorney, kisa pa ito kauban nga, tabang mo ginumdum sa itong mga abogado nga nakauban nato sa ito ang recording din sa Hope Channel. Na-mention naman tanan. O naamay na limtan, mao ka na tungod sa ang hunahuna sa tao, dili gyud hingpit. So, na ako'y amigo nga taga Davao nga maayo kayo sila ang nag-Bible study nako sa Mindanao State University, di na ko malimtan. Pasalamatan ako, Ma'am Jai, si Brother Dodong o Sister Daisy Alboro. Nga very supportive usab sa buhat
ug kauban po ako sa Marawi si Brother Rex ug Jessica Gonzaga. Ako na silang suod nga higala. Oh, mga Especially Daisy. Daisy is a very intelligent professor na sa Davao City. Very supportive og ang tanan nga mga MSU1 sa tibuok kalibutan. Salamat og basi mahurot atong time pero dili na mahurot kay ang atong leksyon maghatag di sa konklusyon sa gisulat ni James dinhi sa 5 ka kapitulo Ma'am Siay, pero nakaproduce siya og 12 ka mga episodes. Kaya ang unang episode nato introductory man to. Pagpaila-ila man to ni James. Nagsugod gyud ang ikaduhang episode didto na sa ang leksyon gyud sa ikaduhang episode. Sa pagtulunan sa James. O karon everlasting gospel. Panapos. Panapos na. Panapos. Pero ang iyang panapos, Ma'am Siay, dili matapos. Tungod kay everlasting man. Manay panapos nga walay katapusan. Panapos ni siya nga leksyon, pero dili ni siya matapos. Kay everlasting nga maayong balita. Naa ba kay everlasting gospel sa James? Muna itong tukion karon, kung ato masakpan na 5 minutes gikan karon, pwede na tapundang. Masakpan na to. Pero basahon sa nato, Dr. Roger, ang memory verse nga naa sa Jeremiah, tuwan, ambak na siya, dili na James. 31:3. 31:3. Si Jehovah sa kanhi pa nagpakita kanako nga nagaingon, oo, gihigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan, bosa uban sa mahigugmaon kalulot gidani ko ikaw. Kining pulong gugma nga gisgot ni sa Jeremiah 31:3, mao ni siya ang nagputos sa dako nga mensahe nga gitawag og maayong balita. Giputos kini siya sa gugma. Bisan asa ka mo hatod og mensahe, gusto ipasabot din ni James nga bisan asa nimo ihatod ang mensahe, kinahanglan na siya sa gugma, Ma'am Siay. Naay gugma. Kay ang mensahe ni Ginoong Kristo, siya mismo gagikan sa langit, siya actually ang maayong balita nga dili matapos. Si Ginoong Kristo. Sakto na. Og si Ginoong Kristo, dunay awit nga akong nadunggan nga giawit sa ABC. Kining awit giuluhan og written in red. Nga ang iyang gugma, Ma'am Siay, written in red. Mao na siya ang gugma ni Ginoong Kristo. Kay ang red, Blood. ang iyang dugo nga giula alang kanato nga wa unta di gid siya angayan magpakamatay, di siya angayan magantos. Ngano man wala siya sala, gingharian maayo kayang gipuy-an langit, ngano manaog pa magid siya, pero dili nimo masabot, walay hunahuna nga makatugkad sa dako ka gugma ni Ginoong Kristo tungod kay didto na kanato matugkad ang kinatungkayan gayud sa misteryo sa iyang pagpaubos pinaagi sa kamatayon. Adunay dako nga signifika yang dugo, Pastor. Atong bantayan nga ang dugo ni Kristo Jesus alang gyud sa tao, dili sa mananap. Dili sa mananap. Unya, Mao na nga dito sa langit, ang mga linuwas, one of the best things they're going to do, no? Is to really thank Jesus. thank you Lord. Mo na Thank siya. you, Lord. Thank you, Lord. If not of your blood, wala ko dire. Wala. Manay angay nato pasalamatan. Kuan na Ang kita. dugo ni Ginoong nang naghugas ka nato. Wala gipud tay puhunan, wa pud tay kapital, wala tanan tay gika-contribute alang nini. Puro sa gid grasya. Ug sa kuan pa ni, puros giveaway. Dole out ba? Dole out gid ang tanan. Wala gid tay ato. Og kini nga grasya, Pastor, sa karaang panahon gipadayag na daan. Gipadayag ni, pero ang problema sa una kay nakapaminaw sila pero wala nila tumana. Maura gyapon ni nga maayong balita ang gipadayag karon, pero gidipirinsiya lang kay sa unang panahon nadunggan nila pero gisalikway. On. Karon giusab sa Ginoo pero maura gyapon nga maayong balita ang iyang mga pulong didto na gisulat Sa kasing-kasing. Kasing-kasing. sa kasing-kasing. Kay ang sa una nga iyang pakigsaad gisulat sa papan nga bato. Apan hasta pa gani ang bato giapil pagbuak. So wala sila ipagpakita nga sila nagsunod. Nakadungog sila.
Ang usad dire pastor nga ang nato tan-awon ba, nadunggan nila ang grasya. Ug ang grasya nahimong unod. Nahimong unod nga mao si Apan Kristo. nakita nila si Kristo Isos sa ilang kapanahunan apan gisalikway. Mao na giingon sa Juan 1 versikulo 11 man siguro na o 17. He came unto his own, but his own received him not. Pero gusto na ko ipaybalo nga dinhi sa atong pagtuon dunay gitawag og pagpasaylo og ang pagkatao, bag-ong pagkatao, package na siya. Ang pagpasaylo automatic, pagpasaylo sa Ginoo nimo, gitagaan kag bag-ong pagkatao. Sama sa kinabuhi ni New birth. Saulo. Si Saulo, Saulo. grabe naman gito ang iyang pagkamagasala. Walay maka ako nga si Saulo mahimong silingan nimo. Kay lutuson ko kaniya ato pangitaan kag bikil. Pero si Saulo nahimong bag-o og gisagol dinhi ang justification o sanctification nga mao ang solusyon sa Ginoo sa makasala nga tao. I-justify kaniya, so gikuha kaniya, dayon gitagaan kaniya og pagtuo. Gitagaan kaniya og pagkamatarong. Dayon kana siya gimintinar niya gitawag og sanctification. Sakto. Nga progressive justification is sanctification. Kini nga gasa pastor gihatag gi-offer sa tanan nga tao. Tanan, walay Apan dili tanan nga tao Di na dapat. benepisyuhan sa mga gasa. wala sila na benepisyo tungod kay sila man mismo ang nisalikway. Okay. Dili nato kapasinginan ang langit. Ang langit gihimo niya ang tanan nga ma-offer ni siya sa tao, pero naamang gud po yung mga thinking sa mga tao nga wala man po ko nagkinahanglan na kay doon na sila self believe sa sarili, self-righteousness. So Jesus gave it all, no? Gihatag Para sa kuha wala gyud rason ang tao nga dili maluwas. Tungod kay gihatag gyud tanan sa Dios. Dili gid Basta mamahay. yang bugtong anak. Dili mamahay ma'am Wala siya. yun. Oh. Kay ang nahitaboan ang mga tao sa diya nga gitagaan sila. Naa na gid si Ginoong Kristo nila. Naa sila'y puno manggod ang ilang kasing-kasing ma'am siya. Kung puno gani ka, Waylo na. dili gid ka masudlan. Sakto. Unsay nasulod sa ilang kasing-kasing? Dili righteousness nga gikan ni Ginoong Kristo, kun dili righteousness nga ilang kaugalingon nga Kaugalingon. mugna-mugna. Sakto na. Gitawag kadto nga ilang kaugalingon nga pagpaburot. Mao na nga ingon natong Ginoo nga gawas nga ang inyong pagkamatarong mulabaw sa pagkamatarong sa mga Parisiyo ug Iskriba. Dili gyud ka mo. Og abi niya pastor, Wala gyud ka mo kapagkamatarong. ang kung gidawat sa tao si Kristo Jesus, nalabuan niya ang pagkamatarong sa Parisyo ug Iskriba. Kaya ang pagkamatarong ni Kristo mao na ang wa na malabaw ni ana. Kini bang pagkamatarong kanang giinom way mo labaw ang dili mo labuan gining pagkamatarong sa Parisiyo ug Iskriba. Tungod kay ang mga Parisiyo ug Iskriba ang ilang pagkamatarong permanente nga nakadikit sa ilaha. Kaya Unyag naay mo aksyon og labaw ana. Mo palabaw pud sila. Unya kay kining garbo sa mga Parisiyo mga Parisiyo ug Iskriba kuha na magini. Rehistrado na magini. Patented magini. So nadala nila na sa ilahang pagkatao mo nang abisan pa man unsaon sa balang espiritu pagpanuktok didto sirado na kay naa naman sila. Pareha ba ng tao ma'am siya nga sultihan nimo sa pulong si Ginoo minsan nga kabalo na mo ko ana. Once kabalo na ka dili na ka matudloan. sakto. Kaya ang word nga teaching gidefine na siya nga imparting knowledge. Mo na teaching. Dili ka ma-impartan og knowledge kung nana kay knowledge. Di na ka Puno ka naman. Puno na ka. Ano yung natawag nga self-sufficiency. Muna sa Matthew 5:20, di gid magsilbi ang mga Parisiyo ug Iskriba, naagid sila pagkamatarong. Ug tungod ni ining ilang pagkamatarong, ang maayong balita walay gahom nga Sakto. mousab silang kinabuhi. Walay conversion may tabo. Usa Mo ni ka, mga tao nga delikado kaayo. Kay kuha naman para sa ilaha makaya man nila. They Daga- don't need Jesus. Daghang mga tao, for example, karon sa atong tanan naminaw sa ato ang mga television. Mayngan mo, kanang sa Seventh-day Adventist, ila-ila ra na. Posible mayngan sila.
importante na nata sa gugma. Langan, ato ni siyang i-reinforce sa mga biblical support, mga biblical passages nga mo suporta nga tinuod ang gugma mao na lang na siya ang ato ang saligan, di na ka magsunod ang 10 commandments, pero ang problema ni kay moingon sila nga gugma pero asa man sila mangita og pamaagi sa pagigugma. Naibutang siguro pastor nga wala masabti. 10 commandments man ginabasihan sa gugma. Yeah, kay og masgot ka gugma o nya ginawala nato yang kasuguan, murag dili mag-synchronize ang pangunahuna. Dili gina pwede kay asa man siya mobasi og gugma. O kay ang cross, ang foundation niya gugma. Gugma. Gidapadako ni Kristo Jesus ay ang kasuguan dito sa Kalbaryo sa cross. Kay ang kasuguan sa Dios ay ang foundation is gugma. Gugma. Una, higugmaon ang Dios o higugmaon atong isig katao. Mao na siya. So kung ang tao nagtuo kang Kristo apan nagapakawala sa pagsunod sa iyang kasuguan, nawala hinon ang bunga sa iyang pagkalinuwas. Mao na siya. Si Pablo na biktima ani. Si Pablo sa wala pa gid siya makaenkwentro ni Ginoong Kristo, Ma'am Shai. Nagtuo na gid si Pablo nga siya sakto. Kadtong gipamatay ni Pablo nga mga tao nga nagtuo sa Ginoo. Ang pagtuo ni Pablo ato sakto gid siya. Napamatarong siya. Sakto siya. Iri siya. Na relihiyon karon nga makapatay sila tao, Ma'am Shai. Batog langit. Mao na ang ilang pagtuo. Asa man ka mangita og relihiyon nga nakapatay ka makaadto kag langit. Asa man na nila gibasi. So siyempre, doon na sila basihanan. Kana ba siya nga basihanan? Wala ba na siya sa mata sa publiko? Generally, wala na gina, di nakapasar. Kaya wala gid ang Ginoo giingon nga pag dinautay kamo, pag pinatyanay kamo. Muna nga nagpasalamat ko nga nabutang ko sa usa ka relihiyon nga doon dako kayong pagtagad sa imo ang pagkatao. Sa imong katungod ug sa imong pagkatao. Nakoy basahon nga teksto pastor. Nahiuyon sa imong statement Sige. sa Roma 10. Aron atong masabtan kini kay importante man ni nga punto nga ngay nato masabtan. Sa Roma 10 bersikulo 3 nagingon, og kay wala man sila hibang kaagan may tungod sa pagkamatarong nga nagagikan sa Dios og gapaningkamot sa paghimo sa ilang kaugalingong pagkamatarong. Wala sila magpailalom sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Mao na siya ang dako kayo nga i-resolve nato kay mao pag kini nagpabilin ni dikit pa kini sa mga hunahuna sa mga katawhan karon. Bisan sa uban nga mga Adventists. Naagyapon ng dili maligo, unsa para diya kay maligo makasala, unsa para dili man ta mo question nga dili ka maligo, pero gimuhon mo na doktrina, Ma'am Shai. Delikado. Mao na siya ang nakadaot. Wala ta nag-question nga ano man ni Pastor Paulo gitandog naman po ning dili maligo og adlong papahulay nga mao maginay nasulat dito sa mga sinulat ni Ellen G. White. Manay naibulong si Paul pastor. Kay nayon siya nga adunay laing balita nga libot-libot dili kaangay sa mayong balita nga atong ginadala. Kana siya. Kung imo bagong himong doktrina kining mga gitawag og mga lateral. Sa theology mo do natin gitawag central o kanang peripheral. Yeah. Pwede ni siya peripheral na sa kilid-kilid. Daghan mata mga pero central gyud nga si Ginoong sa Kristo o ang iyang pagkamatarong mao lamang ang maghatag kanimo kaluwasan. Mao na central, Dr. Amen. Roger. Yeah. Ang tanan mga peripheral kilid-kilid na siya. Basta di lang nimo sayop ang central. Unsay central? Ang everlasting gospel mao nga si Ginoong Kristo na naog gikan sa langit, nagpakatao, nakikauban kanato dinhi og nagahalad sa iyang kinabuhi og nahimong panig-ingnan sa atong pagkinabuhi aron nga ikaw nga makasala mutan-aw sa iyang kapamaagi sa pagkinabuhi og kung ikaw nakulangan imong pangayuan siya aron ikaw makumpleto. Mao na siya ang prinsipyo sa Mana kaluwasan. nga angay nato ilhon ang pamaagi sa Dios sa kaluwasan sa Mao tao. na siya. Siya gyud ang pattern sa kaluwasan. Yeah. Walay mga pangunahuna nga imong ipagawas dito sa kinabuhi ni Ginoong Kristo. Mao bitaw nga nanaog gid siya para makita gid siya. Mahibal-an unsa iyang gihimo. Pwede man siya mapadanalan siya love letter, another love letter, pero wala ka na nahimo. So, nganong kinahanglan ang bag-o nga pagigsaad, Dr. Roger, Ma'am Shai, tungod kay
ang gisaaran o ang gisultihan, Wa gitagan, wala makatuman. Wala katuman. So dili ang sala, dili sa saad nga defective ang saad. Dili ang defective ang Ang nagsaad. gibinlan sa saad. Ang usa ka butang dito, pastor, tungod kay ang ilang gahom sa pagtuman, wala nila gidawat. Mao na siya. Sa ilang kaugalingon, paninguha. Apan ang gahom nga kinanglanon nila sa pagtuman, ilang gisalikway. Mao na si Kristo Jesus. So, So napakyas gyud sila. napakya sila. O kini nga bag-o nga pagigsaad, mao ni siya ang magkausab ka nato sa Yeah. tanan gayud. Mag-usab ka nato kay naa naman kini sa atong kasing-kasing. Og dito sa climax gid sa maayong balita, Ma'am Shai o Dr. Roger, mao gyud nga mobalik kita sa pagtuo. Ang pagtuo nga nagabuhat. Murag maayong pagka-arrange nga leksyon kay Yeah. gisugdan manig faith that works, giundangan pod og faith that works. Ang pagtuo igog gyud. Climax. Igog gyud makaluwas, Ma'am Shai, ang pagtuo nga nagabuhat. Dili pagtuo nga dugangan nato og buhat, ang pagtuo nga Nagabuhat. nga nagabuhat. Kipakita pinaagi sa buhat. Og kining giingon dinhi, balik kita sa faith that works og balik kita sa kinsa ang atong simbahon. Naipunto diya, pastor ba? Mhm. Human nga ang tao ming dawat kay Kristo Jesus nga imperso manluluwas. Ingon ni Apostol Pablo sa 2 Corinto 5:17, bag-o siyang Bago tinuga. siya, new creature. New creature. Ang daan nga mga butang, Wala na. yung behavior nga wala na. Nangagi na. Buti pasabot bag-ong kinabuhi. Bag-ong kinabuhi. So kung bag-ong kinabuhi, ang iyang pagbuhat og maayo, pagbuhat og matarong, bunga sa iyang relasyon kay Kristo Jesus. Dili tungod kay nakahimo siya sa ang kuguling kundi resulta sa presensya Di Kristo. ni Ginoong Kristo pinaagi sa balang espiritu. Yeah. Mao na siya ang Manay bag-ong- gi-emphasize ni Apostol Pablo gani sa Filipos 2:13 nga ang Dios maoy nagabuhat sulod to do, ninyo. to will. Aron nga inyong makahimo kamog maayo o makatuman sa iyang kabubuton. Mao na siya, to will and to do. Yeah. Siya ang magbuot. So, ang decisive issue din sa katapusan, before we expire, o before we close, asa nato ihatag ang atong allegiance o kinsa ang atong alagaron og simbahon. Pangutana na. O sa Revelation 14:7, mao na siya ang simbaha siya, pwede na ito pasahon, Okay. Revelation 14:7. Simbaha siya, Nga nagtuga nga nagabuhat sa langit, sa yuta, og sa tanang katubigan, og sa tanan. Nga naa niini. Revelation Basahon. 14:7, okay? 14:7 inadayag. Og sa makusog nga tingog siya nag-ingon, kahadlokin ninyo ang Dios, og kaniya ihatag ninyo ang himaya, kay naiabot na ang takna sa iyang paghukom, og simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit og sa yuta, sa dagat og sa mga tuburan sa tubig. Balik ta sa Creator. Oh yeah. Ang issue gyud sa Creator o creature, mobalik yun. Yeah. Ug mao ni siya ang solusyon. Kay ang tao kung iya lang ging gisudod ang Creator, libre siya gikan sa pagkadautan sa idolatry. Gikan sa paghimok iyang kaugalingon nga pamagi. Magi, sakto. Kay ang Ginoo ra gyud mao ang naghimo kanato ug kung siya nga atong gisunod, wala na lain. So, O magasimbag yun siya. Sa adlaw nga ikapito nga gibalaan sa mao Dios. na siya nga gisipong gyapon nga Gipanalanginan. balik kita sa adlaw nga ipapahulay nga mao'y safety net nato sa atong pag-alagad. Nga ang adlaw nga ipapahulay di ay importante nga galamiton sa Ginoo aron nga mahimo ni siyang unifying factor. Nga kung doon natay kalibugan nga mga pagtulunan, balik kita sa Creator ug ibalik po ta sa Ginoo sa iyang tinuod nga pagsimba kay ang issue gyud sa ulahing mga adlaw kinsa imong gisimba, ang Creator ba o ang creature? Creator. Adunay ko punto idugang diya, pastor. Okay. Ang pagbalaan sa adlaw ng ipapahulay ay kapito nga adlaw. Mao na ang antidote sa idolatry. Tambal na siya sa idolatry. Tinuod na siya. Ug nindot ang atong pag-ending karon kay atong didto na to gisangko sa atong Dios nga magbubuhat og naghatag ka na to og pagtuo nga nagabuhat. Daghang salamat mga kaigsunan nga kuyog kamo kanato dinhi sa 2014
o ang Dios sa kanunay magapakamaayo kaninyo, magapakamaayo kanatong tanan, magahatag kanatong kaligunan sa pagtuo, panglawas og mulambo kita sa espiritu og sa butang material hayat idugang kining tanan sa Ginoo kanato. Ang Dios magapanalangin atong paminawan ang usa ka dugang inspirasyon sa itong pagtuon sa mga pulong sa Ginoo. Kasakit nga mauy batiun ta pagsunay kalay pagantuson ta ikinahanglan mo barog tungod sa masigpit nga dalan ug sa unahan kaluwasan padayon. Amahan nga langitnon, salamat sa tubag sa mga pagampo. Salamat Amahan nga ikaw naghatag og panalangin sa 2014. Itugyan namo ang among kaugalingon sa bag-o nga tuig 2015 nga magamit kami sa imong mga bulaton o kami magasimba kanunay kanimo nga magbubuhat ug magahatag kanamo dugang ang panalangin sa material labaw sa tanan sa espiritual ang presensya sa Barang Espiritu magpabilin sa among kasing-kasing sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Suluban ka unsay kapuslanan maangko ng tanan nagpaabot ang kalaglagan subayon ta masigpit nga dalan ug sa unahan kaluwasan unsay kapuslanan maangko ng tanan nagpaabot